Hi, I'm Vince, and I started this podcast because I spent a lot of my money buying audio gear, and I miss talking to people, and so I decided to create this podcast so I can practice my audio editing skills and at the same time interview people in my life and talk about their simple yet interesting endeavors. Right, guys, today we'll be talking about indoor plants, its growing popularity, the core of this hobby, and the business behind it. So today I have my little brother Josh, who has been growing and selling indoor plants since the start of the pandemic, I think. We'll also dive into Josh's brand called House of Tanums and the work that goes behind selling plants online. So, Josh, can you tell us a little bit about yourself, like a short introduction para aware lang mi kung kinsa ka ug ngano ka? Okay. Ang ano ko. Okay. So hello everyone. My name is Josh. I'm an entrepreneur and a certified plant parent. I also own a small online business. Muna tong gitawag as House of Tanums. Diri sa Talisay and mostly gabaligya lang ko og common to uncommon plants for plant collectors and enthusiasts alike. So, na kay House of Tanums, then you sell plants mainly online. Yes, that's right. And most of the time, or Cebu ra ba mostly imuhang kuan? Depende sa condition sa plant. If naay interested buyer from other regions of Philippines, then okay ra gid magpa air cargo via Cebu Pacific or Philippine Airlines. Oh, okay. Depende if makasurvive ang plant sa travel. Sakto ba? Yes, If kana. delicate siya. Yes. But most of your kanang let's say buyers kay within Talisay or Cebu City. Cebu City good. All right. Then you go for you sell through meetups or do you just kanang magpadaba ka career? Pickups pwede jud kaayo for meetups 50-50. Delivery 50-50 kay depende sa schedule. So murag Oo. medyo hassle pod nga mo. Lagi mo gasto pa kag pang-commute sa syudad. So depende lang gid sa timing and mode of delivery good is Maxim. All right. Mas barato siya. Mas barato gid. Na may other Lalamove? Lalamove pwede pod pero I think ang cheapest Maxim sa ako ang pag-check lang. All right. So do you have any like specific achievements nga like credentials nga pwede nimo ma-share? Okay, ako maingon I'd be happy or glad to say that successfully naka-manage ko to have a small online business amidst the pandemic. And I've sold more than 100 plants in a span of 11 months with a startup nga capital of 40K. Nice. Wa pa kakaabot di exactly og 1 year, no? Wala pa. Oh, awesome. Hapit. But imong journey kana siya wa pa ka 1 year sa pag-sell sa plants pero I'm sure nga mas taas na more than a year na ni imong journey in terms sa pag-dive into aning hobby. Yes, nagsugod yun mga January of 2019. Same time nag-start ang pandemic. I'd like to talk about that more. But before that, na kay mga specific associations or mga affiliations nga pwede mo ma-share? Like, for example, member ba kag certain plant groups or a guild of plantitos? Yes, I'm one of the moderators from World of Aerids Philippines or WAP. The main admin, Sir Juan Miguel, was kind enough to create this group for plant enthusiasts, collectors, to help in identifying, caring, sharing, and selling plants. Awesome. So, Facebook na siya nga group, no? Yes, Facebook. Is it a private group? Private groups, yeah, para ma-maintain bitaw na tong mga manginila. Mga troll. Mga salots. Toxic. But anyone can join as long as tarong sila nga people. As long as mo answer lang sila sa questions na may set of questions before kay i-approve. Unsa kay yung name sa group? World of Aeroid Philippines. Alright guys, World of Aeroid Philippines. So if interested mo, pwede na no, mga beginners. If ako zero knowledge ko, pwede na ko ma-join. Pwede good ko. For everyone gets free for everyone. Alright, so 0 to 99 level people, okay ra gid. Yes, okay ra jud. Right guys, so World of Aeroids, if kamo nagsugod na mo sa inyong plant hobby or if ganahan pa mo start nyo, mo kibawa sa mo sugod, pwede mo join nga to. So
para at least mag-guide mo og di mo mailad siguro sa nabay mangilad no og mga Na dako nga na presyo. naagyon na. All right, so at least no di mo mailad kay no sayang mahal ra ba. No, mahal na maabot mo Mahal. og mga 6 digits? 6 digits ang Depende. ano, Oo, grabe. grabe gid. All right, before we continue on this plant topic, nalang ko'y ganahan nga i-clarify or hopefully matabangan ko nimo ani nga simple question. Sige. As for me, as a person nga very minimal or at least let's say zero knowledge ko about kaning plantito plantita thing, how would you explain it to me? Like nakay ka ng rough general idea kung unsa jud ni siya nga trending hobby? Okay. That's a very good question, Vince. So this hobby is something that we can all enjoy and learn. So wala sa kay giapas nga like oras or Oo. anyone. So it's all up to you. No matter the age or experience, as long as mo appreciate guro ka silang beauty or appearance, Oo. and you have the time and to take care of them, then it's okay. That's to start it off. And what I could suggest for this hobby to any beginners is to start something with an easy to take care of plants, like pothos. It has few varieties with different colors on its foliage, and it's very easy to take care. Like, pwede na niyong pasagdaan in like in a corner o mabuhay na gid siya. Or, pero po dili, very bright light, sa glow light to medium light, okay na jud kayo. All right, so just to clarify things, kaning plant hobby, more jud ni siya of collecting, no? Like mo buy ka sa plants because you like the way it looks, or is it something mo palit ko ani as a furniture? Kana, pwede sad. For interior or exterior designing, I think nindot gid siya, gamit kasi siya to bring a more homey vibe. For more indoor na siya nga use. Pero na may uban sa gawas Oh, sa sa ibutang, outdoors, no? yeah, nasa. But mostly, yeah, indoor plants ang tawag niya. So, Pero trend lang siguro ang indoor plants, pero pwede sa both. Technically, pang outside good ba ang plants. Oo, then inside. ang trend na lang ang for indoor kay para Mo lively ang yes. environment. So let's say na uban nga or mix ni siya, sakto akong pagsabot nga mix ni siya nga hobby nga in a sense ganahan ka nga munindot ang imong space. Let's say kanang sa Instagram makita kog bedroom siya nga pinaminimalist pero napuno siya og mga tanom. So mura siya kipanindot nimo imong space at the same time nag-add ka og something living. Lingaw ang pag-grow lang gid nila, no? Like yes. every morning na kay ganahan ka mo mata or mo bangon og fulfilling, sayo. yes, fulfilling kasi to I-check start off nimo your sila. day. Yes. Nice. So I think murag na ko'y good idea sa unsa jud ni siya nga hobby. So like as a basic hobby, unsa jud ang ma-expect nako or sa people nga kay idea ni? At first kay appreciate lang yung small plants, and then if you think nga murag ganahan pa kay ka to collect more kay struggle sa day siya if mo mag-collect kag daghan, especially kanang mga finicky plants. I think this sad maayo mo spend ka og dakong amount if beginner pa ka kay lisod mga heartbreak nga mamatay na day under sa ato ang care. So ito. adlok po na inana. Para katong nag-start pa kano imo man tong kipatay si Sally the succulent na. Sorry good kayo. Jenica, if you're listening, I'm very sorry. Lagi gift ro ba to ni Jen ako? Jen, sorry kayo. Amo tatong kitry og propagate si Sally the succulent. Okay, murag guol na mo kay tugnaw. Oo, murag nanambok man to siya no kay na overwater siguro to siya. Nasobraan. Yeah, moto kitry ni Josh then wa day siya Ni ni work siya gamay pero na overwater pa sa siya sa the process of moto na. So, all right, but I guess mo gid part gina siya no part na siya sa journey if magsugod jud kaning plants. Yeah. You will see some plants die. yes. by your Expect hands. na lang. Oh. So so it is a hobby. Obviously dira jud siya nag-start on trend, but right now it's also a product because you can sell it online, right? Yes, that's right. We can say nga nagyo mga foliage sa plants kamo like spectacular kay tan-awon, kay ang shape, yung size, yung color. Nabay daghag different species to collect. Daghang families, so daghang kay thousands and thousands na pa mga unknown hybrids or unknown species. Ooh. So mo say something maka-curious ka to collect more. So mo nang logical ra sad siya nga product kay daghan sag people nga mangita gid og mga specific types of plants. Yes, now I get. So mo siya kanang Pokemon. Oh, mo na. Exactly. Okay. It's the more rare nga kuan the plant, the more expensive good.
Oh, okay. The more rare sad, the more siya delikado or hadlok i-take care of. Kana, depende gid na sa imong experience. I think yes, most likely yes. As long as naka-start siguro kag something similar niya nga species or yung growth pattern Oo. and nakapabuhi siguro kag a few plants out of it, then Oo. I think it's good naman. Pwede na ka mo start o collect sa katong mga more expensive plants. If na kay budget. Ng budget, I think, Oo. budget sa ang ato I think put. So kani quick question lang, kani imuhang idea nga to sell plants ning mo gid na imong kiplano or nahitabo ra ni tungod mas ganahan ka mo collect og nicer plants niya in order to do that mo sell kas imong existing ones, then ang imong money kay mo palit kag mas better one, then at some point in time na di mas nindot so i-sell na sad nimo. Inana siya dira siya nag-start or Mao na ang akong main goal karon. Pero di na ang first reason na nag-start. So, during 2019 katong 1st January, mo oo. tong time nga mag-bring ko mo to ni sikat ang time nga indoor or house plants. So, Oo. mo to ni sabay sa trend, kinindot kita sa Instagram, sa Oo. Facebook, ilang mga room. So, mo to nagdaog mga plants inside and na-notice na ako for a few 1 or 2 months siguro to nga wa man kay sila murag nabuhi murag okay nara sila pero namuhi ba mo or nabuhi Sa mo sud sa kwarto nimo oo no. sa sud sa kwarto ya wala man so ni try ko og himog DIY nga greenhouse made Oo. of PVC pipes and clear plastic Ay, garbage mo na sa bags. imong room. Oo. Oo. Castle siya clean nga murag mohatag kaniya usa guro ka day para niya Oo. mo clean tanan kay daghan sa tunga tanom niya. It was okay pero kuangan ka pug light so mo ditong main factor nga nung wa sila ni Grow. thrive. Pero wa sa sila ingon namatay sa room Wasa no. sila nga matay. Murag kailang murag Nabuhi it sila lang. surviving guro. Surviving ana na lang guro. Murag wa pa namatay. Wa namatay pero hapit pa dong naguro sa ito. Pero I think usa sa na murag katong nag-try ko og buhi atong solid succulent. Oo. Dito ko nakat-on nga murag naa di specific sad nga light no nga ilang kailangan like na isang plants nga kinahanglan sa morning nga light na ubang plants mas mo prefer I think mga cactus ganahan na ng mga 12 o'clock to 3 o'clock na Mga light. indirect sunlight gani, No. yeah, makandle sila. So I think sa guys and gals nga mo dive into aning hobby murag I think basic siguro na nimo nga ma-prepare no dapat nga aware ka unsa ang effect sa sunlight o amount of sunlight Yes. sa imong Important room. to do research before anything else. Yeah, Research. all right. Oh, lastly, as a business, sa may maingon nimo ni siya like nabay like certain industry gid ani. Diri, let's say kung sa Cebu lang dan or worldwide, saan ni ang iyang situation? Okay, so it is a very lucrative business, especially karon. The demand is very high. So recently ni-increase lang ang demand during sa pandemic, katong first 3 months of 2019. Uh-huh. And up till now, the demand is still rising. Most, especially katong variegated plants nga na kanang color, kanang puti-puti. Variegated mo na siya kanang naay murag puti siya. Puti. Sakto ba? Puti. Sakto. Puti o kanang yellow, may pagka-pink. Oo, mo siya kanang let's say albino siya nga plant. Kana, yes. Albo. We call that albo. Na albo, aurea. Muna mga 2 top colors guro karon nga tawag na to sought after premium plants, luxury plants. So, in terms as a business, like, daghan ba og mga sellers sa ani sa let's talk about Cebu lang sa na ay mga shops gid ani nag-exist. Ay, daghan gid kayo like local shops. Even before, dugay na gid naamang sad pero I think karon ra ni highlight ang trend for indoor plants. Like grabe gid kayo ang Kaning value. boom gid pero dugay na gid ni siya nag-exist. Dugay na gid exist. Uh, Karon lang murag naabot og more than 6 digits ang value per plant. oh, okay. Ano? Tungod lang gid sa I think sa pandemic sa nga indoor na most people. Pero biggest factor tungod sa variegation kay variegation is a result of a mutation. So it can be genetic, inherited, Uh-huh. or it can also occur randomly, which we call as chimeric. Chimeric. Yeah, chimeric. Muna siya. So, ang mga, let's say, ang valuable plants gidani ka ng mga variegated, ka ng mga normal plants siya itsura, pero na siya like white color. Mga albo or rhea. Then, any type of indoor plant, pwede ma-variegated. Yes, pero depende gud sa genetics or sa pag-propagate.
Naman Ah, say uban nga chemically induced. So naging mga okay. special botanist is nga mga magdo research and mag Murag nanay chemical or gid nanaslay pang butang. science, Gid pang science, butang, yeah. magic. Sila laboratory. So Oo, yeah, kana what this kay ko ka-explain na kay disclaimer, I'm only a fellow collector po, sakto. hobbyist. All right, so moving forward, I'd really like to talk about your journey from not knowing anything about plants to where you are right now. Nga, you've been selling plants almost nonstop for a couple of months now. So nice sad kay siya nga growth. And yeah, let's talk about your plant journey. How did you start? As you've mentioned before, nagsugod ni sa katong around the pandemic time, no? Yes, Nga kana. I think ganahan lang kadto magbutang og nice plants sa imong room. Oh, for aesthetics lang. Oo, aesthetics lang yun. Yes. So murag ang katong imong pagtanato nga time, ang plant mura lang gyud siya decoration lang. Oo, mota gito. Then ang nahitabo wa sila ning strive or sila ning grow, nahadlok sad ka mamatay sila. Matay, Inana. oo, mo gito. Oh, so moto na pugos gid ka og try og himo og indoor nga greenhouse. DIY. Yeah. DIY nga DIY na. greenhouse. Then what to ning work? And so imo tong kipagawas kainomdom ko nga nagkataon lang ko to nga time kay imbes lingaw ta siya nga hobby nga in a sense nga magpanindot kasi imong room mura kag mubutan lang kog plant nya nindot na tanawon pero nahitabo na noon ikaw na noon ang murag na slave sa imong plants at nga time kay murag imo siya isaka para imong ma-appreciate pero imo siya inaog then imong iripat inana so like maka-expect ba ang mga tao nga mao na ang ilang sudlan if mo sud sila ni nga hobby? Motong time nga wala pa kay ko'y research, so trial and error pag ito siya nga time. So I think di man ka-experience siguro, or if nag-research yung kadaan nga like nakagi-follow nga YouTubers, influencers Aha. online, and if you have friends nga close na pod nga mo ingon nimo daan sa on pag-prepare for Oo. indoor houseplants, I guess gamay a part of it marag maka-expect guro each Naagya po every yung gamayng part nga di siya sayop ang mentality ba nga mag-expect ko nga hey ganahan ko nindot siya tanawon sa akong room then mo na mupalit ko then ako'y butang then nice na kaya akong life yeah, like sayop na siyang sayop yun na mentality. siya, oh. Murag you have to put effort good in taking care of them. So Alright, so mura gid siya let's say mura siya responsibility like mura kag naay kay pet. Yes. Alright. Usay basig maka-discourage sa uban nga ay kapoy man di ay. Pero naman sige I think naasay beauty ma-learn nimo no through the hard work. Yes, daghan gid kag makatunoy like patience nimo, Oo. ang the appreciation of kanang nakay makita nga imong pagkahago. Like Oo, in daghan grow. sila o Plus like murag na lang gyud something ang plant di ba nga murag soothing sila sa para nato. yeah, sa tong mood or sa Oo. tong eyes. But if na sila murag chemical pheromones i-release sa air para at peace Para ta. at least mo purify sila sa air. Tinod Yes, kana na. Tinoy. Sige. Sa una kasabot lang ko gamay ana nga feeling kay natoy time sa akong life pod pag college nga ning try ko og plant og something sa backyard nga di lang ko mo mention unsa kay di sad ko sure kung unsa to akong kitanong pero nalipay kay kwadto niya every morning kay naano ko'y reason mo matag sayo nya nindot kay tanong bisag og gamay ra siguro it's either na siya kitubo nga gamay or halos wala siya kitubo pero murag feeling nimo lang tubo siya or nindot lingaw siya nga feeling makakita niya imo gid siyang ki-take care mo learn pasad ka about sa kana mga sa soil niya no og sa kana Sa mga potting mixes. Oo. Kana katunon sa yeah so wow that's a lot but it's mo bisad biya ng hobby biya gid siya di ba? Yes. Right, so if makabalik lang ta sa imuhang journey, so nagsugod to as something you want to put in your room, then turns out nga di na nakasayon ang iyang pag-take care plus ang lighting sa imong room dili ideal no para Yes. nila. Oo. And then what happened next? Like So, mo to what to ni succeed ang DIY greenhouse. So, I transitioned na pod sa backyard. So, mo Alright. tong skeptical pa ko kay init ang backyard oh, ato. kay like bare cement ra gyud siya, like full cement. So, murag grabe ka init niya. Full direct sunlight pa jud, no shade from any Like trees. 3 o'clock sun, gid siya, or 12 o'clock, no? Oo. Yung og pag magtabon, so murag wa gid, murag Oo. mamatay ra gid. So, nag-research na lang kung unsay ideal nga materials o outdoor greenhouse nga muka bring you enough shade. So, Oo. mo tong
na ito yung mga net shade around 70% yung shade. So, Kaya at murag least, black nga net. Mo ba na black siya? siya nga net. And mo to, naghimo na lang ko, pero expensive man sad siya. Also, like before ta mo talk atong greenhouse nga imong gipatukod sa backyard, di ba naa kay katong phase nga nag-DIY ka around sa side sa tong house? Ay, naa to, pero ka lang. Di siya As is enough? lang. As is lang. Murag like, okay ra siya at certain months, and then, I think summer kay mo direct na gid ang Ang sunlight. sun. Oo. So like kung let's say naanad ka nga ibutang imong plant nga ready mo change di gyapon ang Direction. sun, no? Ang Oo, direction yung sa direction. sun Oo. throughout the year. Oo. So mo day ang advantage nga na kay murag specific greenhouse kay ma-manage gani mo like Yes, everything. effective. Effective gid siya. Alright. Around that time daghan na ba kag plants ato? Kuan, mga, let's say, less than 100? Or mga 100 guro. 100 plants? 100 plants. Oo. Daghan na gud na. Pero gagmay man ang uban no. Ang uban gagmay. Oo. So na kay mga 100 plants ato then purely for hobby pa to atong time. Yes, for hobby ra. Papagid ka na maligya. Wala pa ato. ibaligya adto ka dyan. So na kay idea ato nga ganan ka mo baligya or mainly mag-greenhouse lang gid ka para lang gid sa imong plants? Nag-start na ko kuan, think of selling kay mo to mahal man ang greenhouse, around cost to 20-25K. Wow. So, Ang materials niya kay kuan man no? Polycarbonate nga roof. and then ang Mga metal lang nga mga. bars, angled bars. Kana, metal angled bars. So muna tanan like Mora siya. 25K. Mahal siya. Mahal din no. Mahal siya. Pero durable lang sad siya. So, makalast siya og 5 years or more. Bitaw no. Mo lang siya nakanindot. Like ang metal like naman si coat no so di siya mo rust. Yes na. Double coating man siguro or triple coating. Oo. So, naghimo na kadto, then nanakay daghang plants, then nakahunahunan lang kag mamaligya para makabawi man ma-sustain. lang. Oo. Murag gasto ka yung kuan nga kaning hobby. So, murag Let's say kanong sa around sa time nga purely hobby lang nimo siya, nakay mga rough estimates sa pila mo nagasto? As a hobby lang yung katong wholeheartedly nang hulek lang. 10 or less? 10K less. More 10K for 100 plants? I don't know. Since katong sugod lang mga less than 10K. Mga 20 plants? 20. Mo nang start mga 10K. Then around atong time nga 100 plants na siya, nakay mga rough estimate. Like ang value niya or ang pag-buy na ko nila? Let's say ang value na lang siguro. Sige. If karon, I would say more than 5 digits. Wow. More than 5 digits. Ang sila tanan. Pwede sila maabot og 6 digits. Ooh. More than 6. Ruby how good. Depende man sa kuan species niya katong variegated plants. So, pero ang value sa imong collection naabot ra sa dog inani tungod sa reselling. Oo. Lisod siya maabot og inani like if buyer ra gid ka pirmi no. Murag hurot imong kwarta, murag luoy. Pero sakit lang pod nga murag nakapalit ka nya murag ilat go ra pod nimo nga gi-care sad nimo sumurag. Murag part nimo is like a family ana. Parang family siya. Then murag bye-bye. At least new family. So karon na kay collection nga dakog value, nakasugod na sad ka og buy and sell, trade og plants, and nahuman nagtukod ang imuhang greenhouse. Mm-hmm. Around this time, nagsige active na kay kaana no online. Wala pa kay ganito ako mo startup sa katong business. So mo tong naka-inspire to make SK planters first. Alright. So before House of Tanums, which is Monica ron, nag-SK planters pa ka to before. Kaya murag simple raman kayo. SK short for Simon Kwan and then planters. So murag easy. So kuan day Simon Kwan, Joshua Simon Kwan day ang name sa kong little bro. So SK Simon Kwan planters. Yes. And SK planters ho? kuya SK planters ho? Bitaw. So naka-start kag SK planters mo to imong first nga murag identity online. Yes, mo to. Then around that time nag-exist na to imong greenhouse. Then to. Nice na ang kay big collection nga mo na to. Mm-hmm. SK planters. Kato nga time nga nag-SK planters ka, dito na jud ka ni decide nga imo ning i-business. Yes. Mo na gito. Start up of this online business. Unsay mong thought ana like ning kalit ba siya one day nga daghan mo ko ani ako na negosyo or marag I'm in too deep na.
may pag ako na ning pangurtahan. Unsa ang mga driving force nga ning transition ka from just a collector to someone nga nanagid kay aspiration nga maka-create gud og negosyo ani nga hobby. So kato, I wanted to get my ROI. Oo. So I'm not into this hobby kay tungod nag-appreciate lang kay gasto man siya. Oo. So motong nakauna ko to sell some plants para po compensate ang nagasto nako for collecting them. And nasa ko'y ma-increase na ko ang budget for collecting more or accumulating other plants na po. So murag if person ka nga mo dive into this nga murag natural ra siya nga mo occur nimo. Murag I think yeah, no? slowly. Kay bisag ako mga fellow friends, mga new friends sa mga plant community, mao naman sad. Nagsugo na sa sila baligya na sad. Oh. So murag natural transition siya no, di siya something a forced nga. Dapat mo kurtan ko ani. Dili. Depende ra po if pero sa siya kuan if inana like lucrative mangid kay siya. I think pwede ra gid. As a person nga nag-start jud sa hobby niya kay at some point sa imong level mo grow ra gid siya naturally no. Mo grow ra gid siya. Timing ra ba ni nga ning dive ka ani nga hobby o small business like something ni siya nga imong plan out good or na timingan ra ka kay nahimo siya trend? Moto kong reason before na mention nga for aesthetics lang unta pero nakita po nako online mga end of 2019 na mga YouTube influencers ni foresee sa ilang demand o price increase for the upcoming years. Notong murag naka-trigger nako pag middle of pandemic or let's say middle of 2020 nga mo sell na lang pod kay dako na mga siya value daan. In a sense na timingan na pod ka. Na timing na pod ko. Yeah, murag advantage lang pod ka kay paspas rasad ka nakakita sa growing demand. Most of nga time. Nice one. But let's say naanay mga gahi ato nga time kung sa Cebu lang daan. I think naana pero dili pa guro ko kaila nila at that time. Kay noon starting pa mo ko so more like I'm getting to know people pasad. O naabay community specifically sa Cebu? Yeah, naara online. Sila sa Cebu Plant Market na nagdugay na sila Ma'am Jik, Ate Jo, Kuya Lloyd, and so many more like daghan pagid kay sila nga ri. So kana sila mga dugay na sila gid. Dugay na gid sila mga collectors. Amazing na nila mga collection. Si the Julian Grace, mo din siya sa Queen Pillar of the South. Nagdugay na siya nag-sell og plants pero karon mas na nigrabe na mas ni sikat na pod. Alright. Sa Karkar. Sa Karkar sila. Sa Karkar. Kani mga sellers like daghan na sila mga ubang sellers nga kani ang murag na siya kani nga special plant then ubang sellers nga kani sad ang ilahang murag special. Pero karon I think mix na kay the way i-process ang mga products as a plants kay like import to the Philippines and then mga first contact nga suppliers or resellers diri mo sell sa other resellers na pod. Wait, so imported na ang mga kasagaran plants? Ang in demand karon is aeroids nga family mo si philodendrons ug anthuriums na uban nga mas expensive. Wala di siya native diri. Okay. So mostly imported from Thailand o Holland. Layo asad sa Holland no? Oo. So like mo dako sad samot ang prices nila abot nga rin. Mao na siya. And nanay, I would expect nga igsud nga rin nanay nagatang na daan nga mga kailan nila. Sila makauna. So mo nang connections good. Is important. Karon nga nakatalk na ta about sa kaning naanay nag-exist nga small community ani sa Cebu o sa Philippines pod. Let's dive deeper into kuan daw Josh kaning House of Tanums, like from SK Planters to House of Tanums. Nganong House of Tanums man? Kuan. Basically ang akong gimo nga greenhouse, matawag mo na to sila balay for plants. Sa moto na ka hunahuna ko nga House of Tanums. House of Plants first. Kaya mo simple ra pero na-taken naman siya from another plant seller from Cebu. So akong gina na lang Bisaya. Why not Bisaya o English? Kaya para mas nasay atua
nga Oh. matawag nga word. So motong House of Tanums, balay para sa Tanums. So imo lang ki-change ang plants into Ito, Bisaya nga nga version. word. Oo. O murag mostly na inanam sad ang mga, let's say kanang mga, I think mga milk tea shop, murag kanang isagol nila ang English o let's say Spanish nga word Oo, nga mo oo. na naangan sa company Oo. na. So yan, ning work ra sad og House of Tanums mo siya fancy pero inato gyapon nga Oo, nga feeling. feeling. Dili Exactly. siya. Mo gina ang direction. Then, ki-mention na to sa atong pilot episode nga si Jenica, Princess Basilan Mercado to ang naghimo sa imong logo, right? Yes, ayun, pasado ko again ni Miss Jenica, ang one of the amazing graphic designers sa Cebu. Yes. But she is now located in Cagayan Cagayan. na. Okay, Yeah. nakauli na siya sa province. Yeah, makasad na ako nga wala na siya sa Cebu for now, but kalipay sad kay at least kuan siya, spend more time with her family na pod. Mao. Yeah, so House of Tanums, and na nakay greenhouse, na nakay great collection, nakasugod na ka og interact sa community online. So yeah, how does it work? Like, mamaligya gid ka sa, let's say, sa FB Marketplace, or naagi specific groups or pages nga dira ka mamaligya? First part nga mag-post gid ko sa main page sa among account, which is House of Tanums. Mora Guys, na check FB. us out sa Facebook, House of Tanums. So, mora na siya. And then, after that, mag-start nag-share sa other groups nga Cebu Plant Market or Cebu Plant Lovers Community para ma-aware na po ang mga other interested buyers. Sa asa to? Cebu Plant Market og Cebu Plant Lovers Community. Alright, guys. So, mamaligya mo. Or mamalit mo. Mamalit. Amalit og baligya. Mamalit og baligya. Or bisag share lang gud og kuan kana mga care tips, or gusto lang mo share sa inyong pictures sa inyong plants kay magpa-flex. Mo flex ka sa mga plans. Pwede ra sa dito. Alright, nice. So, active ra sa dyan na nga community, no? Active ra sa. And then katong sa marketplace yung nahisgot Vince kay kato paspas gid kayo, like at least nara nimo ang details as long as complete lang ang price, location, mode of payment, mode of delivery, and then condition of the plant. I think mo okay naman sila. So mo palit na sila. So lahos ra? Dali ra jud kayo sa marketplace? Smooth ra gid. Smooth. So most sa imong masel, would you say nga sa marketplace gud nimo? I would say marketplace gud. I-post ra nimo no ang mga details, then if maganahan sila kay imo ra ipa-carrier? Ipa Maxim or Lalamove, depende. Then kabantay ko na a few times no mo bisita ka sa Lapu-Lapu kay murag sa airlines. Magkuha ko og plants via air cargo, or ako ipa-deliver sa Luzon or sa Mindanao, depende. So mga few times na siya if na kay mga out of Cebu nga mga buy and sell stuff. Yes, man. Natoy one time no nga ning hapit ta sa may Pier 1 nga ning kuha kag like plant permit, unsa to siya? Kana phytosanitary permit para lang mag-guarantee unsa nga plant bisan actually di gini maayo. Dapat on i-check sa mga attendance nga to sa BPI, mo na tong gitawag og Bureau of Plant Industry. And important unta to check yun nila ang plant condition, unsa ang potting mix kay gibaw magdala niya tag diseases or pests na ngadto or illegal plants. So kinahanglan ka ato nga permit before nimo i-ship through air or sea? Yes, kinahanglan to. Okay. Pero di ra nila i-thoroughly check. Di nila i-thoroughly I think i-check nila pero murag dili good kato. Di nila kanang open up or ipaagi like scanner or something. Wala ra. Kaya I think expensive pud kayo na. Since kana libre ra sad sila. Pag di man siguro kayo as alarming ang mga plants nga magdaog diseases, no? Mao sad. Kana sad. Alright, so what to House of Tanums? So is there anything else you would like to add, like details about your business? Aside from sa katong greenhouse, I think kuan ang expensive plants lang siguro. Karon I think the most expensive plant nga na purchase is the Monstera adansonii aurea, and up for bidding siya this coming weekend, and the starting price would be around 5 digits per leaf. Whoa. Yes, so medyo expensive siya. Per leaf? Per leaf. So do you sell it per leaf or daghan siya leaves? Per leaf, per cutting. So gagmay na siya? Around like
A A hand? hand? Oh, a hand or less than a hand. Grabiha din, no? Oo. So if mga full grown, mas mahal siya? Mas mahal Mga gid nana. siya. O like mabot siya Okay. 6 digits if like a bunch or like Oo, kanang like whole... 5 or 6 leaves. Oh. So like, as a seller, like, ang imuhang main job is to buy a plant, i-grow siya, then i-cut off, no? Yeah, Kanang propagate. i-propagate nimo. Propagate, yes. Then sa dira ka maka-earn sa imong na-propagate. Oo. Kay mostly karon na ganan ako as collection na pod murag di kay into business or 50-50 lang. Oo. So mo nang di kay kumus overspend good o like 10 or 20 pots of the same variety. Okay. More like 1 or 2 lang ana. Oo. And then grow lang. And then Oo. cut. Para di kay siya hassle sad, no? Oh, murag I think mag-stock ka sa imong products murag Oo. takes time ana. Bitaw sa no, murag di sad siya, lisod siya nga murag pina-product nga nakoy daghan kay ngayon ani sa ka variety. Oh, I think okay na siya if plano mag live selling. Oo. Siguro ana, okay ra gyud. Okay. So Josh, now that we've mentioned a little bit about plants and like the digits behind them or like how much they are, muas lang ko like unsa ang pinakamahal nga plant imong na buy or na sell? Would you like to share or at least na rough ideas amount? Katong ganihan na mention, bagoy lang Monstera Dansoniae aurea nga per leaf around 5 digits. Kato siya. Man, all right. Yes, so medyo Per expensive. leaf? Yes, per leaf. I think So, expensive na. Around ana sad nga price ang pagpalit nimo niya? Oo, same. So aside from that, like naa ba kay mga specific highlights or mga moments nga you'd like to share or mga mga insightful moments nga murag ma-delight sad ang listener siguro? Sige, I think let's start with the bad lang siguro para Sige daw, mga the heartaches. worst. Sige daw, Heartache. heartaches. Koan, one time nagpalit, dili ra pagid ako. Si mama po na siya giganahan. Oo. Alam mo, if namino ka, sorry kayo. Kanang namalit mi og Philodendron verrucosum from Luzon. Oo. And ganahan mo gid ako siya paliton. And si mama nagalgal po na ako nga. Oh, Nindot man siya. Oo. So, dali na po mahalin kay nindot siya. Niya, ang price kay okay ra to at that time. Oo. Pero mahal but okay ra. Pag abot dire, so kanang excited bitaw kay ka nga ganahan ka mo palit dayon kay murag nindot kay siya. Oo. Na-hyped up ni mo hype self. up ka. Nya wa ka ga-ask or check tanan gyud like kung sa yung roots na stable na ba. Oo. So pag abot dire dead ang usa ka plant or like wala na gyud roots. And then ang usa kay barely surviving pero karon kay one small tiny leaf na lang siya. So, sakit so sakit to siya. Sakit kay to. Murag kanang expect ka murag excited na kay ka to have this na add na sa collection pero wala ra di. Sakit. Sakit sa bulsa. Like sa bulsa. A few thousand pesos. Mga 5 digits set. What? 5 digits set. Nadigay mga inanasan ng heartaches, no? Bro, let's say katong like nailad ka sa seller ato or wala man. I think partly my fault na to og pag mishandle sa akong nasugo ngadto sa Manila. I think tungod murag sa kainit. Gikan siya sa Manila ba? Manila to gikan. Saka dugaya siya more or less if inana na package. Less than 24 hours if air cargo. Dali ra gyud. Dali ra siya. Pero ang kuan lang gid lagi ang pag kana malabay-labay baron or inana. Okay ra man as long as packed well lang kana. Bitaw no hadlok ang feelings nga magpadakag tanom. Hadlok nung kumuhikap. Nadi ko usa ka heartache nga ma-share pag nga kato nagkuyog ta sa Bionic sa Kulon nya nagdaka to imong gamay nga plant kay baligya kato de naputol na mo ni mama so nakagasto mig 1K nakatapal mig 1K atong plant nga mong naputol gamay la pag ito di pa ito pero muna siya sorry po sa nag-expect na to nga buyer one abot ang yung tanong okay so bitaw. Ang other good thing at least sa akong experience kay ang sought after sa akong collection nga nakuha na ko from a Bisaya pero nagpuyo siya sa Sweden kay to siya go work OFW siya and timing na po nakita na ko siya nga nagpost nga for barter ang Monstera albo nga nagka-cost to 5 digits ang per leaf and then na-surprise ko anong gi-barter man yung murag
shocking sa kay nga pag offer na ko 5 different plants ni okay ra pud siya. So like it felt like too good to be true ba. So like naskatasot ko gamay pero at least okay ra gyud niya na confirm pag meet paghatag niya sa plant kay like happy gid kay ko. Mora gid sakto gid. Sakto gid to. Yeah, sakto gid to. And then expectation sa picture mo like na beyond pag ganing expectation ako pag tan-aw niya in person. So murag that was a very very good trade. Nice one. Like best. One of the best. The best. For me murag if pwede mo hilak og tears of joy murag yes kato mo gito. Highlight. Like maminaw lang ko kay ma-feel na ko ang kanindot mura siya makahimo og good day. Nga kana murag kana makuha na gid nimong usa sa lista murag crush unsa na scratch off nimo sa list murag mo gid ang feeling. Nice one. Congratulations. Recent na to? Thank you. Kuan last year na to. All right. Ano yung mga recent success or mga failures? Mga minors? Kuan if failures I think dapat magpa-down payment na gid ko daan for reservations. Ngano? Dagan na ni mga na-experience sa sellers nga ganing magpa sir or ma'am, magpa-reserve ko mambig. Ganahan ko ni Tanum. Di rin siya limited sa plans. Di rin sa kanang sa tanan yun. Magpa-reserve lang ko wiki. Ganahan ko ana. Nya, di o pa day sure gid kuhaon or dili. Kireserve lang. I-reserve lang so murag atong pagtuo, lahi atong pagtuo sa or pag-interpret sa reserve sa tuo kay murag napay chance nga mo decline. Pero dapat if reserved wala na. Kuha na dyan. Dan deal na. Nandil unta. Bitaw no? Pero sige na lang at least wala man say na nakuha ng kwarta. At least this is siya stealing or kanang murag ilad. Mura lang ning cancel lang. Cancel lang. Pero at least okay na lang. Sige pero na lang. Kana lang imong na learn like down payment down na lang. Down payment na lang yung daan. Murag at least. Right, that's good to note. I think any industry no? Murag down payment siya. Yeah, dapat siya. Panigurado na lang. Right, so wanna kay any other short stories nga ganan i-share or anything? Mo na to. Okay. Good na lang. I think sa greenhouse. Yeah. Para mag-talk sa greenhouse. Alright, kani something ni siya nga na-amaze kay ko. Guys, if maka-visit mo sa mua, pero kanan lang mga kaila. Di sa mo magpasod og kanan lang kaila. Pero sa kanang mga kaila or kanang mga few people nga nakakita na sa greenhouse nga, cool kay siya tanawon kay na siya mga nice nga lights og hanay kay siya pagka-purma and ma-proud gid ko niya magpakita og mo share sa akong mga kaila kay interesting kay siya niya. One of the few things nga na interested kay ko kay na-automate nimo ang lights and sprinklers. Yes, no? Overall, kanando ha. So, moto ka tong nagturda ganiha about polycarbonate, the materials. So, ang katong gi-install nako kay misting system. Misting system, no? Moto. And katong mga grow lights. I think around 12 or 13 man siguro to kabuok. Ka-grow lights. Nako i-mention day kadiyot nga naatoy time nga ni fail ka sa grow lights no mga nakaagi ka to face nga sayop nga mga types of lights katong kuan nga tumbumbilya to sa una kuan round to ang shape niya LED hapon siya adi man sad sa failure siya pero murag kuwang gid siya kuwang I think wa kay ko kita og improvement gamit ato nila so kinangid kag specific gid nga lights no for growing like murag mas bright gid siya. Alright, then katong natoy usa nga katong clip-on nga murag blue o purple o red. Fails ito pero ang sa moto siya. Then karon nakakita na gid kag kani yung grow lights imong gigamit kay specific na gini siya for growing plants na gid. Kato sad pero I think mostly for seedlings man to or germination pa. Ang katong clip-on. Katong clip-on nga blue. Kay murag di man kayo as bright good. Murag dim raman ang light nga ma-emit niya. Compare nimo karon nga murag bright kay murag masayag pa kaysa sa balay nato murag. Murag siya ig-on nimo sa greenhouse igabi kay mura siya holy king of kana holy gito. Grabe. Wow. Cool sad kay siya tanang murag nindot kay siya murag shootan nga mo siya kanang pangsalida backdrop. Nindot sa magsambay ngadto pero sa init lang. Humid ang sud no? Medyo humid siya. Then like in terms sa katong automation, guys, cool kay na iyang likod kay kikapoy na akong little bro o sigig kapoy pamisbis. So naara siya ganang
timer ba na no? Imong Smart plug misting. kato. So na siya smart plug then kanang na siya specific time of the day Makaset ka sa app. Yeah. So nakaset na kag schedules niya murag mo sprinkle na lang siya on its On its own. own. Oo. Yeah, like cool kayo. And ang lights pod no like mo on or set siya on its sets, own. yeah, oo. So nindutan nun like na-automate nimo ang imong tedious nga mga repetitive jobs. Yes, murag na less hassle na gid siya. More on enjoyment, appreciation na gid karon. Like nahanay na gid siya. So gamit no like maka-expect sad ko nga dito barato ug di sad to sayon ang dili. pag-install ato like ang planning phase kita ko mag-drawing pa ka, research pa ka sa YouTube sa mga tips no. Oo. And moto ang nakakita na pud ko tong smart plug tungod sa YouTuber si Plants ni Meg or ni Ate Meg, siya kay taga Pampanga. Oo. And then moto nagkita ko sa yang smart plug na video which was really nice kay at least na appeal pud niya sa yang greenhouse pud, outdoor greenhouse. So didto ka nakakuha sa idea nga i-automate ang lights o ang sprinkler misting system kana. So siya nag-inana sa siya. Mostly misting system la to. Ang iya. Nasa gamay grow lights pero I think smaller scale manggoro to. Ang iyahang kihimo. And kani I think di ko sure if kinahanglan po power supply kay murag I think dako ra kayo akong gi-use nga voltage or wattage ba. So di ko sure if mo boto ba siguro or something. Oo, sa pero so far wala man ka. So far wala. Pero natay one time nga naguba ang usa ka smart plug tungod na basa. Nabasa sa O1. So motong cons, I think dapat secured good siya. Like really secured. Kana pero once karon na figure out na nimo everything na smooth, sakto na smooth na tanan. Smooth na good. Pero hassle sa jud siya pag setup no, like physically demanding sad ang pagtaod. Yes, especially if ikaw ra usa mo or sa mong hire ka siguro pwede ra. Pero ang planning phase daan I think kapoy na siya. No? Murag I think it took months para lang ma-inani siya kay usay na kay i-add na nasa kay i-change na kay di ganahan or so na. Nasa usay I think manganvas pagay ka if sakto ba ni nga solution para sa imuhang problem. Sayop din na palit murag gasto na sa. Pero like for now karon like cool kay tanon like hands down props to you. Thank you. Cool kayo automated greenhouse nga you know, it saves a lot of time and doesn't save a lot of money though. At least time. At least, and then more of mas na kay more time to appreciate na lang sa plants, no? Awesome. And yeah, so that's everything about the greenhouse. Anything special you want to add? Koan lang. For beginners or for anyone who's really interested to start this hobby is collect plants that you can grow. Start something with common and then see nga if ma-thrive nimo sila. I think that would be a good start na. And don't give up until it's not dead. I think murag night times nga ang plants murag kamatinunog naong. Nga if you think murag na overcare ba nimo siya or na undercare pero on its own mo revive ra siya on its own. So okay. Na instances nga na. So kana og ay lang sa di lang sad nga mawad agana no nga if na mamatay usa don't give up murag ayaw magkaturo sad no like makatabang gid siguro mo learn sad sa basics ikasugod like asa siya ibutang unsa ka init ba na iyang lugar mabasa ba siya sa uwan inana basics mga requirements nila and kani po day like if a person nga plano mo sud ani maka-expect ba siya mo gasto gyud thousands nga dako or sa more or less for a beginner sa price range ano mga 1,000 more or less I think pesos. okay naman na to start like di makakinahanglan mo spend og like expensive plans depende ra po spend what you can afford. All right. But if you had to put like a price range 1,000? 1,000? Yeah, daghan na. Depende sa plant imong gusto. I think okay na gud na. Okay na mo start around. Bisag 500, okay na. Narasad. Bisag lesser, Or bisag libre. Na gud na. Na yung mga libre mga uncommon plants lang. Oo. So, pwede, pero di ka mo condone anang naay nindot nga plant imong silingan imong putlon. Ayaw lang. Manangit lang. Grabe na. So, ayaw na. Pero kanang murag mato ko kanang sa busay kanang naami mga parehag na akong sa imuha pero dagko kayo pwede ra na siya lain sa kay kog mga tiko okay si mama manguha man sa gid nga to so sige na lang nara sa naagid ka na mo laglaag padong busay niya murag dong ano sa dong
Pero kanang mga wild, di ba? Buha lang. Oo. Kanang mga wild na sila. Oo, naara. Pero nam sa uban nga kanang makita ram gi-arrange kinilag tarong pero kuhaan yapon. Basta Ayaw lang sad. Oh, ayaw lang. ayaw lang. Di enda promote Pero I nga. mean, fair game ra ang wild. Di man sad nimo patyon, di ba? Makuha ra mo kag leaf. Oh, or pero I think di good pwede yun. If like masakpan ka, magkuha ka sa wild, I think Adi- di ka mapriso gid ka. Ah, sige. So, wa lang kayo siya Dili. na stricto og enforce nga. Oo. Kuan lo. Or depende lang siguro. Naging mga loopholes sa atong mga Oo. balaw. So, Pero bitaw guys, sige, at your own risk na lang na ang inana nga mga butang. kuan buhat na binuhatan. Alright, so daghan-daghan na to ng storya. I think we've covered most of, if not all of what we plan to cover. So let's slowly close this up. And, I'm just going to ask you to, if you have a few things to say for everyone before we close this off, like you want to promote yourself or people are, who you want to promote. Okay, so I would just like to say hello to my good friends in the plant community, like si Ate Jo Silvosa from Ang Hardin ni Badam, ni Ma'am Grace sa Queen Pillar of the South, Graceland's Garden, and then si Ate Kat from Cebu Mixed Plants, and to my other very good friends, sila Stan, Kuya Lloyd, si Sir Juan Miguel, si Sen, and everyone in the World of Aeroids Philippines family. World of Aeroids Philippines. And, sa mga beginners who aspiring plant enthusiasts, please feel free to join World of Aeroids Philippines, so where you can learn a lot about this cool hobby. Yes. And in terms of House of Tanums, Josh, like how do people contact you if they want to buy, sell, or ask anything about this topic? How do they reach you? They can just go to our Facebook page. It's House of Tanums, or in the Instagram, still the same, House of Tanums. House of Tanums. Yes. All right, you guys check that out sa Facebook, and I'll be putting that link wherever I'll be posting this episode, so guys can check that out. And one more thing. I think I have one more thing to say, but I kind of forgot. I would also like to say kanang silang Ate Che. Thank you, Seth. Right. For supporting, because without them, kay nilisad ma-establish akong kuan. House of Tanums. All right, Yeah, awesome. and Kuya Junrei. All right, awesome. Thank you, guys. And any other pages or groups that you want to mention for like people nga ma-direct nimo sila to where they can check out? You can all go to Cebu Plant Market. You can buy and sell cheap plants there, or like affordable plants. And then you can also join Cebu Plant Lovers Community. It's good for learning more about plants and also selling and sharing. Right. Lastly, Yeah. the group of Aerids Plus Philippines Plant Tips. Ate Pia is one of the Cebuano-based moderators, and they have a very big group that's mainly focused on sharing and learning about plants. All right. So ito yung name to? Aerids Plus Philippines Plant Tips. All right. Thanks, Josh. And hopefully sometime soon, if, na malingaw rasad ang mga zero listeners. No, but now seriously, kanang hopefully, nice po no if maka-invite tag one of other guys or gals nga hiligani, then you guys can talk about it on the show. Would that be possible? I guess if there will be. No? if magpadayon pa ning show, or if magpadayon pa ba ang pabaligyan tanom. Either way, well, thank you so much. And, I think that's everything, right? Yes, I guess we pretty much summed it all. All right. Thank you so much for coming here into my podcast show. And Thank you. yeah, I guess that was about it. That's Yes. everything we have to say about House of Tanums and this plantita Yes. hobby. It's a pleasure to be in this podcast again. Oh, yeah. Thank you. Thank you so much, little The brother. setup is really nice. Oh, thank you. I'm trying to make this place look as cozy as possible. And thankfully, wala na nag-error ang recording. So, like, smooth na ni karon, mas nice niya kung new nga na-try. Reaper. Shout out din ni Sean. Salamat kay sa pag-introduce na ko sa Reaper. Kay,
yeah, di gid siya mo crash so far and mas gaan siya og feeling in terms sa software. And yeah, smooth na karon and hopefully mas mo smooth pa ni soon. Hopefully maka-invite pa kog more guests and sa mga naminaw, thank you guys so much sa pagpaminaw and you know if you na may mga specific topics or specific people nga ganahan ninyo madunggan sa show, please feel free to comment or just message me or anything. Don't forget to like and subscribe and send me money if you have the time. Peace out. Thank you.